Now, gihangyo ni Governor Gwen Garcia ang mga Sugbuanon nga mokalma lang sa ilang kasuko tungod sa pagpirma sa mga kongresista sa impeachment batok ni Sara Duterte. Kini human nga saba kayo ang mga netizens diya sa social media tungod kay dili sila gusto nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Matod pa ni Governor Gwen Garcia nga kung ang kongresista ni pirma man o wala ni pirma sa impeachment ni Sara Duterte, mga tubang og duha ka mga kapilian. Una, ang pagluwa sa ilang kariras politika, o gayud kadua mao ang patigbabaw sa ilang prinsipyo mga suking tigaminaw. Matod pa sa gobernadora nga dako kayong sayop. Dako kayong sayop nga pagkasad-on ang mga kongresista kay namirma sa impeachment ni Sara Duterte tungod kay katungod kana sa usa ka magbabalaod nga mo decider base sa iyang judgment o sa iyang conviction mga suking tigaminaw. Gidugang pa sa gobernadora mga suking tigaminaw nga ang impeachment dili lang usa ka legal nga proceeding kundi usa kini ka political exercise nga gimugna sa naghimo sa atong constitution aron dunay balance accountability with the stability and governance mga suking tigaminaw. Abot pasabot nga namugna ang impeachment kon aron kung kinsa tong katong dunay giatubang nga reklamo nga opisyal sa gobyerno mamahimong taralon ngadto sa Senado aron tubagon ang mga reklamo batok kaniya aron pod dunay check and balance mga suking tigaminaw. Matod pa ni Gwen Garcia nga dili maayo nga atong dauton. Dili maayo nga atong pagkasad-on. Dili maayo nga atong panghimarauton ang atong mga kongresista tungod kay igo lamang kana sila nihimo sa ilang trabaho isip mga magbabalaod mga suking tigaminaw. Unya, di apay sumpayo, hashtag pildi ang maglagot. Pildi kuno ang maglagot. Wa kasabot kay bugo, wa kuno kasabot kay bugo. Naglagot kay wa kasabot. Naglagot kay bugo. Hashtag mo na ang gipost ni Governor Gwendolyn Garcia mga suking tigaminaw saya karog Facebook. So katong mga tawo nga naglagot sa issue sa impeachment ni Sara Duterte. Katong mga tawo nga nasuko sa ilang mga kongresista kay ni pirma pagpalagpot ni pirma pagpa-impeach ni Sara Duterte, matod pa mao to mga tawhana nga wa kasabot. Mao to mga tawhana kay mga bugo. Mao to pa sa post ni Governor Gwen Garcia, hashtag naglagot ang wa kasabot. Hashtag nasuko kay bugo. Hashtag pilding maglagot. Ikaw nga naminaw karon, kung naglagot ka sa issue sa impeachment batok ni Sara Duterte, kung naglagot ka meaning wa kuno ka kasabot. Kung nasuko ka sa pa-impeach sa Kongreso ni Sara Duterte, bugo kuno ka, bugo. Unya kung naglagot ka, pildi ka kay maglagot, pilding maglagot man. Matod pa ni Governor Gwen Garcia, naglagot ang wa kasabot, nasuko kay bugo, pilding maglagot. Matod pa sa post ni Governor Gwen Garcia, kamong mga tao nga nasuko sa inyong mga kongresista, wa daw mo kasabot. Kamo mga tao nga nasuko sa inyong mga kongresista, mga bugo kuno mo. Unya ka naglagot mo di pilding maglagot. Pilding maglagot kuno mga suking tigaminaw matod pa ni Governor Gwen Garcia. Unsa may ikasulti niyo ani? Kamo nga mga naminaw karon. Hilabi na sa mga botante sa lalawigan sa Sugbo. Og nangasuko mo sa inyong kongresista kay ni pirma pagpa-impeach ni Sara Duterte, wala kuno ka kasabot sa isyu. Kung nasuko ka, bugo kuno ka. Kung naglagot ka, pildi kuno maglagot. Ikaw nga naminaw karon, isip mga botante sa lalawigan sa Sugbo mga kabombo. Kung sa may comment ninyo ani, naglagot ang wa kasabot, nasuko kay bugo, pilding maglagot mga suking tigaminaw. Ikaw, kay nasuko ra ba ka sa inyong kongresista kay ni pirma? Sa ato pa kay kananian bugo sa diay ka. Unya kay naglagot ra ba ka sa inyong kongresista? Sa ato pa wa di ka kasabot sa isyu.
Uya, di po require, matod pa, gapilding maglagot ko ng mga kabombo. Sa ato pa, kay ikaw naglagot man ka, supildi ka. So, unsa may inyo kasultian na mga sukin tigaminaw? Ako din itulno diha nga na kaninyo mga sukin tigaminaw ang kining nga post sa Facebook ni Governor Gwendolyn Garcia kay matod pa niya ang katong naglagot mga wa kasabot. Wa kasabot mga kabombo sa dagan sa istorya sa pagpa-impeach ni Sara Duterte. O niya ang katong mga nasuko mao to mga tawhana nga mga bugo. Nya pildi kuno maglagot mga sukin tigaminaw. Akong itonol ni nganha kaninyo unsa may inyong ikasulti, unsay inyong ikasulti aning post ni Governor Gwendolyn Garcia mga higala.